Gipakusgan karon sa mga personahe sa Zamboanga City Mobile Force Company ang ilang seaborne patrol o ang pagbantay sa kadagatan nga sakop sa ilang area of responsibility. Sa pakikinabi sa news team kang Police Lieutenant Ariel Holatoria, gisaysay niini nga kanunay silang nagpatrolya sa kadagatan aron mapugngan ang mga illegal nga kalihukan sa kadagatan sa dakbayan ug ang pagsulod sa mga kontrabando o mga grupo nga adunay daotang laraw. Unique po sa yung unit natin kasi we are not focusing only in sea. Both land and sea, sir. Nag-ooperate po tayo. Matud ni Holatoria nga ilang gihimo ang pagbansay subay sa hangyo ni Police Lieutenant Colonel Reynald Arenio, Force Commander sa Zamboanga City Mobile Force, ug kini pinaagi sa programang YES o Youth Empowerment Zamboanga Program. Dito po ay minumuld po natin yung kabataan na hindi sila mapunta sa mga masamang gawain, sir. Human sa pag-ehersisyo, naglaom si Holatoria nga human sa ilang pagbansay, andam na ang mga miyembro sa PNP Mobile Force sa pagdumala sa pagsumpo sa mga illegal nga kalihukan sa kadagatan ug pag-umol sa mga kabatan-unan unsaon pagdumala sa komunidad padulong sa kalampuan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe.